So nag-stop over mi karon nga nangihi mi. Kunya nagmerienda, nagpainit. Ano lang special torta ni nila. Init pa, init. Nya lami kayo ko ang lasa. Mga kauban. Nanta. Huh? Murag torta. Oh. Come with us! Trip to Duma! See you Dumaguete. See you Dumaguete. Guys, na namin dire pa sa port pa Dumaguete. Hi guys! Welcome to Luluan Port together with me and with everyone and inyong eldest daughter nga bagura nagdalaga. Gidugo. Oo, gidugo siya karon. Gidugo, dalaga, Actually, dalaga. menstruation niya. Walang gidugo. Uy, nanang pinaka-OA. Kulin! Dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Dali, dali, Tina. Lalungay na siya. Bye, Tina. Ikaw, kaya ka? Oh yeah. Hello vlog. Welcome to Dumaguete. Yes, Dumaguete na mi. Yes. Nakatabok na yun. Mag-notes. Mag-notes. Ito na yun mi diri, Dumaguete. Ito na isa pa kagwapo. Salamat Lord sa gwapo Lord. Yo guys, hanapin diri sa balay nila. Ma'am Mills or ni Sir Romel. Nabuo kayo. Kailan mo na. Ano yung ilang kwarto? Welcome to our house. Kusina. Nag-house tour, nag-house tour. Hello po. Actually, balay ni Riniel. Ay, gwapo sa mga baso eh. Remember me, Tisa? Remember me, Tisa? Pag-vlog na, pag-vlog. Masa teka lang, kalang vlog. Pagyan ang dato kay May ang ibutang diri. Ito, kay Karang Tumi. Nagilino. Wala na yan. Magkakwartag ko. Kaya lang May budget. Guys, Juice lang to. wala may nagkuha ng drinks nila dire kay diretso na May. Saan na sa? Pinignan din eh. Moms, happy Pride Month, Moms! Happy Pride Month! Pride month siya. Makaupo eh. din eh. Makaupo din eh. Wala na. Dili na sila mo sa grupo dire. Depende, o din. Or Uy! Nakita siya sa mga inasal. Why, naging tubig. Faktura man na good. First time. Kamiya, uy! Ano ba? Lamig laso. Ano na ba yung gandam sa mga? Yeah, 40%. Sorry. 40? Ah! Ano ikaw ba?